Bagong traffic scheme gipatuman sa Marcelo Fernan Bridge matag alas 11 sa gabi hangtod sa alas 5 sa kadlaw. Nunot kini sa gipahigayong rehabilitation work sa naasuing Taytayan nga naglakip sa retrofitting sa deck slab. Gipatuman kini sukad ni atong Miyerkules, September 10 ug subay niini ang northbound lane o ang lane gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu paingon Mandawi City temporaryong gisirad-an ngadto sa mga motorista. Hinuon ang southbound lane o ang lane gikan Mandawi paingon Lapu-Lapu City mamahimo gihapong kaagian sa mga motorista. Pinaagi sa gitawag nga zipper lane scheme. Ang mga motoristang gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu paingon sa Mandawi gidasig sa paggamit sa First Mactan Mandawi Bridge isip alternative route subay sa pagpatuman ni ining maong proyekto. Matud sa DPWH Region 7, target nilang mahuman karong October ang pag-ayom-ayom sa Marcelo Fernan Bridge. Apan wa na muhatag og detalye ang DPWH kung nganong dugay kining nasugdan pagtrabaho nga taud-taud namang discrape ang dalan sa Taytayan. Lakip na ang project cost niini ug kun si kinsa ang kontraktor.